Niami diri sa pantalan sa Maniko, Valencia, Bohol. Ato makita ang pantalan guys, mingaw man. Minus niya ang aligo tungod aning bukya no. Bukya. Hello, mayong Otto. Pwede mo ngutana sir? Manawa may nangaligo ron? Asa man ni? Init or gibawalan ang pagpangaligo karon? Ha? Wa bawali? Hala. Pari Santos, madam ning pa nanay duty din sa barangay ron? Oh. Wala. Ikan sa barangay. Holiday mo ka un. Holiday ba ron din tede? Dili. Sus na nindot nga view dito sa Kuanti oh. Asa dapit? Ari dapit sa Limukon. Ah, dito wigi. Sa Kuanti sa loob. Loob. Oh. Wa pa may kaadto. Kanang mga gihimo nila o kanang gihimo karon og. So dalang kadam ha. Kanang sacrifice station. Hindi kayo dito. Yes, ato. Huy ra hinita ato ro to ba ina. Ato ka karon? Okay na sir. Ah man ta. Si ma'am, asa ta? Ikaw ato di katong sinog nga murag-puro ato. Oh. Kaya na dito, ila man bili ato dito no. Oh. Asa man wala ato. Ato ta. A few moments later. Yes. Asa ta mga na? Sumagod. Lamay sa liyo. Ikag mo lang alin sa kanan. Dili man. Nami. Mag dili man init atong sudan. Hoy dili magud mga init. Lagi oh. Dili ba? Ay, di dulong work. Sige, pag ko na mo gani kay mo aksa nito. Nalami na lagi po. Ay guys. Basta ko guys. Mugos ako sa mga tao. Ate, bala sa kada nati ha. Oh. Nag-uul pa kung basin dili igo na to ang sudan. Tulong daw ko 40 kilos na. Wala ko gadaw yan nagdala ka. Oo. 40 guys, dako 40 kilo guys, sila nga 3 kilos to half kilo ra ang kana. 40 kilo kape na. Bye. Bye-bye. Balik di mo namin ka. Hoy. Sana sa katong luto kung nakuan ba naluto ba dai? Luto eh. Hi. Na. Look at ate. Hello. Asa mo cellphone mo? Ano daw? Ato na lang daya, ato na lang eh. Butang na. Yung cellphone sila tanaw. Hello guys. So, pwede na kadiri ka. Pista man ni San Pedro. Aniya guys, ga-celebrate pod me. Pinaagi ni Ma'am Flor. Dai. Daghan may handa guys, oh. Ano man? Nay lechon, Wala ko dai. nay suman, nay saging. Barangay, kay ang anak ko ganihan sa nalilipot ra mo pud nga kilili. Kauban na mo si Ma'am Nim. Anak ka. Ug ang iyang anak. Lingkod. Nalindog ko. Lahit ka ato, lahit na to. Baryo-baryo. Mahal. Ay, ulang ko.
Gikan sa kanana isang guys, miuli ko sa amoa. Diri ko sa Subaagi, gapakuha lang ko sa amoang sakayan. Ang gitanaw guys, minus jurog tao. Diri ko sa tabok oh. Oy, doon na may dagom guys. Arang gajong ito mga dagom sa bukid. Hadlok man hunahunaon. Mo tingali nga way na nga ligo kay gabi gabaha. Ja. Naan puy dagom-dagom, hadlok tingali sila og kanang iatol niya sa mautong panahon. Nindot yung tanawon guys ang view dito sa tabok. O gari ka mag video sa tabok, nindot tanawon kaayo ang view. Hayag sa dagat guys, sa bukid gaitom. Hayag kaayo ang dagat tanawon. Pero ito sa bukid ara ng ituma. Gabitay ang dagom, hadlok tan-aon. Ikamay na ko nga akong sakop guys nga magpatabok ko na ko og sakayan kay basi iabot ko sa uwan. Pila ra may sugilanon guys, nakatabok ra jud ko. Ikaw bitek ako sakay. Che! Tawagin. Hanay may yung sudan. Tol. Buteng sa dinawin taga Europe. Sinili ang kuan. Sinili ang Manok o bintong. say bintong. Ay kanang kanang bastos. Mana ka nanay, mo na gitawag og Remember me pagkagabi. Aram Jo. Ha? Oh, mutubo na na. Madyo na naugma og nay bunon. Puhon, maloy ang Ginoo. Magproblema ka na, Jo. Bintong man ka. Magtuwad balintong juga niya gabihan. Bintong. Ha? Tuwad balintong lagi kay bintong ka na. Hanapin mga sabali kaya manok ang gita di ka mga pre. Bintong. Muwak na ba di ragwan? Daw ano? Nagitago-taguan jud to na jud ko magsaba-saba sa mga silingan. Dagan ba na tong bubog tanaw? Oh, so kadadto. Oh. Dagan. Oh. Kanang sa kalusong gikan na naho. Nay magdagbugas, nay magdaog kanang mga lagot mo kay pabaylo bisag isang dahon ra ko na. Kinsa kay mayong laki maduwan o mapalitan na. Ba dili day ko no matuman to. Di matuman. Kay oh sayo nang kan 1.5 ja. Unja Usang gabi iramang nagos dahon di kisa may tanaman ang nas dahon mo buwak. Sanga man to na. Day ni comments na ho ba as ako ang arwaka. Gabi mo ko video ni ingon lagi tong in comments og kugihan pug ka mag video gabi madam nga
Di ba hadlok na o gabiing dako? Yati ra putik tulo ka buok imutik kadungan. Kumot no. Kumot. Tulo lagi usar ang ana sa nga atosa ari duha. Oh, ni angay to. Yang ito skon. Ako bitaw adto pagbuwag sa ako a Pilmero sus ni wis jud ko. Di ba kaduha man ako tagae? Kay kitong gihatag gamay nakuan mak Abot na babinig usa. diyan kog tek dadarite kay matay murag gahi gid mo buwak tong imo kay nasaot. Gamay lagi jamor to ana. Iwat nimo kay mingo kag bulo. Arang humuta. Karon lagi dahon ni tanom. Dahon may tanong. Arang humuta di ba kakabantay doy? Na. Dahon ay tanom. Ino man na nila buwak sa mga engkantuhan. Dahon na ba tanom man? Oo. Dili tanan anang arwaka oy. Dito. Ingon to ang pare sa kanu sa man bubukan. Giistorya di ay mo tong nibuwak. Giistoryahan. Humot ka adyo usang gabi lagi sus lami ka Bukan eh. lami ka adyo humot jamo lagi. Mura gipadadaan po na si Kuan. Mari Anita og arwaka. Saan man ko na mo eh? Kanang labpad og dahon murag espada ba unsa ag tumoy aturas tumoy mabuwak. Arang humuta to si Ja. Ang gipadadaan ako'y katong pagkuan na ni June pagpakuan sa papili sa mga bata katong sa INSO. Kadako adto. Ibayluan pong kumarig duhang kaang. Arwaka. Arwaka sa kuan Queen of the Night. Queen of the Night ay ngan ano. What place ka to? Place sana to nang kuno na. Kaluya to batay to mahogan. May ampay anto kapakapa. Ah. Uy, bugno naghangin. Kari dai. Ha? Mulong. Wa apila. Si dungar gani. Di man gud maaji apilo na. Sa mo na tuba ka ne. Imno nimo kanit ka to. Karon pang katapusan inigabot sa iyahang promo nga Kato kamo ticket. inom. Tuba imno na. Airplane. Tuba. Ang ugangan. Mingaw lagi, mingaw si Ja, mingaw. Amon. Mingaw. Mo kare. Kare kato. Daw kato pag doo mo kay aron anak-anak pa ba? Kau kare mo?